Sir, may buntag sir. Mo na budiga sa silik. Usa may tan-aw nimo aning niya? Aw, silik sir. Mo na budiga dire. Usa may ato dia, Brad? Mga play lagi ko trabaho, sir. Sige, lingkod dia. Salamat, sir. Tanaw ko imong bayadita be. Usa man imong ngalan gibutang dire, Brad? Si Jinping. Ang imong address nga gibutang West Philippine Sea, Manila, Republic of China. Usa man ni kalaki ha, Brad? Matay ning kalaki nimo, Brad. Kilibog lagi ko ni pagkatao nimo. Name of father, Kim Jong-un. Name of mother, Alice Go. Patay kalibog na ba ko tagasa magyug ka? Ay na sige pangutana, sir. Ang importante nga lumaki ako sa farm. Yan, nakakahiya tuloy. Sige ha, tambay sa ha kay ako kay ipasa sa mga HR kay siya mo briefing nimo tanan kay murag kadudahan mo ni pagkatawo nimo galibog mo ko eh. Ano ilang aplikante dia? Ikaw brad, awan na kay naman nimo ah. Uy, awan na. Tao ka naman. Unsang tuhan na nga. Balong nga apply kog trabaho dire manipa man. Huwag kang gatanan ako, naglisod din kong lagap. Paong ka na kong tiwas, no? Sige, lingko dia brad. Ikaw brad, tindog brad kay ikaw mo final briefing na ka dito sa padaplin sa ka kay manager mo imo kuan mo interview karon. Ito. Kita tanga dia. Sir, mo ni budiga sa silik, sir. Kita man na kay kani. Silik gid, sir. Matay brad. Pasensya na ka brad. Amo ang kumpanya, digin mo dawat og disable. Sir, disable, sir. Oh, kamayo, dagat ko. Oh, Ya, dawat ako, sir. ay paghulat, ay pagdali, interview pati ka. Sige, sir. A few moments later. Sabi na kuha ni mo, Ben. Sunod na imong kuhan. Pagilis po, sir. Law time kay katanahon. So, ikaw may magabuot kasi may amo din dire. Di ko pa interviewan mo, sir, ug di ka mag-ilis. Ikaw, may aplikante mo may magabuot noon. Ya, bilis mo. Sa man karakter references na mong gibutang dire. Isa man yung Macron, Biden, Zelensky, kailan ba po ni mga tawhanan mo? Masaga man na makagsulat dire. Sulat ko ng mga tawhana ug wala na kailan ako. Mo kana si Macron mo nay presidente na mo diri. Saga na makagpanulat dire. Nya ka na si Zelensky, kailan ka? Kaila oy. Alaga na mo na sa among kapilya diri. Ako ni mga tao pasaga na magyama-yama. Nya ka ni si Biden, unsa man ni siya dire? Mo nay plumber sa among tubig diri. Nalisura ni mga tawhana ispilingon. Oy, Upat kita na, sir. Kaling kay tulo lay pasulat. nya kinsa man ni ikaw pat? Si Donald Trump Kinsa man ni Donald Trump di ay? ay mo nay gapintal ani nga among Dicker Center. Abo ang kuno. Grabe nito. Buka ito kana oy. Isura gutok ni oy. Isura to mga tawhana to katawo may klaro yung mga tawhana ay makalibog man. Ikaw diyan suma ka mga apply ka dili. Suma ka diyan tanga-tanga mo ka. Ako sa video natin uling ko diri. Tidog dia. Likod. Ben, ang bayudita ni mo, Ben? Naanap ni klaseng mga tao yung unahan eh. Ano man yung imo ang bayudita o kato primero o karon ano pareha man mo? Ano sa manila kawan eh? Di mo ko kabalo mo sulat, sir. What? Ito nangupian lang ko niya. Unya, kung sa may experience ni mo panarbaho, Ako ginoon, sir. Daghan ko gipatay. tarong dia, Brad. Hinood man guna, sir. Klasik-klasing tao akong giluba. Tarong ang imong istorya, Brad. Bibi, may na. Bisag ikaw, sir. Maabot ang panahon. Ako ragay po'y muluba nimo. Tay, Brad, kalma-kalma lang ta, Brad, ha? Sa man istorya nga nung daghan na kang ipang luba. Ako rin nariya mo ko trabaho, sir. Isto klaseng mga tao ning ingon eh. Sige, padaplin ha. Hey, sunod na ka ni kuha niya. Interview ka mo sunod din. Tidog dito. Ginagawa mo. Sa may ato, bro. Apply ko, sir. Are, apply ko. Dawat ako, likod ako diretso. Kini mo niya akong gipangita nga tarbahante. Marukang bangon. Ikaw sa kang marukang vlog. What? Ako nang mangon. Mangon ako na, sir. Dawatan ako. Kung ganahan ako, address ni mo. Dato Black since what? Kani mo ganahan ako mga tao, mga maisog. Kanag yun ang mga kaliwat, sir. Mga isog. Isog yun ang mga kaliwata.
Ako ang klaseng tao na kinahanglan yun sa inyong kumpanya. Maurag, dawatan ako dayon. Mayo, mayo. Muni kinahanglan ng mga klase nga tao. What? Ay sa ano? Nga anong gibutang man nimo sa gender nimo diri? Nga anong gibutang man nimo wala pa siguro? Ngano man eh? Lo. Kana man ako nalibugan tay. Wala ko kabalukon sa pagkatao nako. Anong bayot ba ko o laki o bae? Haladay, ayog saba-saba na day kidaghan na taday. Pero diya ka na sayo. Di may budawat og bayot. Kung sa bayot! Laki ko, uy! Laki ko, uy! Aday, juk ka magut. Ayog ka balaka day. Ako'y bahala di mo madawat jud ka day. Lagi day ako'y bahala sa HR kay ganahan mo kay basta. Ako na ko dito ako'y bahala lagi nimo. Igat! Boss, muna ato ang mga aplikante rin, boss. Kanisa taga-Bambong daw ni boss, din kanisa po taga-Bambong, kani taga-poblasyon daw ni siya, boss. Mo ba? Sige. Interview na ko siya. Ingon ka sir, di ka mo dawat kung kanang disabled. Kani yung HR, disabled kini yo. Inaana na, pero may kumpiyansa, pila mo kubay gipahila ka ni. Ay mo kumpiyansa ni, tahuran ninyo ni. Sige gusto man ka muna manarbaho. Na ako yata ngayon ng mga mission. Na para yung makatulog mo sa trabaho. Kita mo ani piso? Kining piso na ako ibabalik niyo ani. Karoon lang ako. Ikaw boy, ihatag ko ng piso. Ipalit na ubat ka po auto. Ay, kasayo na boss. Abay ng piso na mo, boss, be. Kaya mo nang ipalit. Ikaw John, ihatag ko ng piso. Ipalit ni upat ka po lungon. Ikaw sir, ihatag ko ng piso. Upat ka po elefrano, balitan ko. Kasayo, boss. Sige na, panglagaw na mo. Aron mapalit niyo na ang akong gamit nyo ninyo. Tagalan ka mo isa ka oras. Para makapalit yung mga anak. Sige, boss. Sige, boss. Sir, pati ko na. Palit ko na. Iguwa nga ta. Uwaton kaya punta. Kiniyang pisong padala. Sobra kini, uy. Tuom siguro siya iuli na ko ni sukli. Tay, boss. Nakapalit nung ko ka auto, boss. Pero na problema. Kung man ay problema boy. Kapalit nung ko, boss. Pero ang problema, ang ilbise, wala yung karton nga kasudlan. Sige boy, sige boy. Pangita o pamaagi boy na makapalit yung lain sa kinan. Sige, boss. Sige, bala. Gato, upo si Boss Rodel, ug mailad ko niya. Kani iyang piso? Dito ko ni palit sa ilang kang koryo. Daghan akong mapalit lungon ani. Makasipa ko. Tay boss, wa jud ko kapalit sa imong gisugo nga lungon. Ano nang lakawa dyan? Nga nang wala makakapalitan na akong ginuko dyan? Matay boss, 1,200 kabok lungon. Hurot og kumpra. Ano mo nang lakawa dyan? Naik, kalimidad? Wala boss oy, gipakyaw kay gisudlag bulad. Tayo nang lakawa naman dyan. Kanya, ang mga kauban mo, ada naman ito. Basig na malit pa to boss. Sige dyan, balik to. Para makabalik ka gulong. Boss, ako'y anyo ni mo ba nga matutuaran ni boss? Ito man na. Kanang tudawato ni boss, ano? Maglambo sa kumpanya ba? Muni si Kuan boss, si Marok King. Kuwan pa Marok King. Mariya na to, boss pa! Welcome sa'y! Ganun ka pa man ka. Welcome to the Welcome club! to the club. Dawat na ka. Harus paglambo! Hi! Shout out ko ni Frank Hinugin Bohos, Arberos Baladolen, Sofia Claire Codarat, Jeneline Ledesma Vender, and Brian Vlog. Hi! Ang shout out ko ni Norcia Saisya Edres, taga-RM ni Bay Vlog. Shirami Alcontin, Joey Magbanwa Ilagan, Joselo, shout out. Shout out po kay Tofer Magtagad, Ihelda Sarmiento, Ilma Padilla Siles, George Sumailo, Motski Cuerva. Hi, shout out ko kay Lady May Sumailo, Wela Berharesco, Toto Fabricante, Jen Basister Plaza, and Joel Hayag
Kralin, shout out! Hello, Madla Peps. Shoutout ako ni Virgilio, sponsor mo. Lumugong Michael, Amy Pariha, John Paul Vlog 7, John Kinal Isgana, mayong hapon. Shout out day ko kay Wilma Dagohoy, Kuya Ayan Bueno, Rima Rap Sunugan Dabalos, Manilin Dagohoy, and Adios, adios. Good. Mojito. Tabanya. Video naman yan. Bencho to ba niya? Video Tabanya, sorry kayo guys. Palihog kayo may follow sa among FB page, ug labi na gyud sa among YouTube channel. Ug mura daghang kayong Subscribe. salamat. Thank you for Thank you watching. for watching. Bye.